Pahinumdum alang sa matag usa ka nato nga mga katawhan sa Dios nga dili gayud nato limbungan ang atong kaugalingon nga moingon kita nga nakaila kita sa Dios apan wala kita nagpasidungog kaniya. Dili nato limbungan ang atong mga kaugalingon nga moingon kita nga namati kita sa pulong sa Dios apan wala nato kini gikinabuhi. Wala kini nato gi-apply sa matag adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Wala nato tumana ang kabubuton sa Dios. Ayaw gayud niya na igsuon tud kay sama ra ikaw sa tawo nga nakaila sa Dios apan wala nagsimba ngadto kaniya. Sama ra ikaw sa tawo nga nakaila sa Dios apan wala nagdayeg ngadto kaniya. Wala nagampo ngadto kaniya. Wala nagpasidungog ngadto kaniya. Wala nagtuman sa iyang kabubuton. Kung dili tumana gayud ang putli ug makapahimuot ngadto sa Ginoo. Santiago 1 bersikulo 22. Ayaw limbungi ang inyong mga kaugalingon pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Kung tinuod ka nga namati sa pulong sa Dios igsuon, imo gayud kining ikinabuhi. Imo gayud kining i-apply sa imong kaugalingon. Dunagay kabag-uhan sa imong kinabuhi. Apan kung namati ka sa pulong sa Dios ug wala ka nituman niini, dili tinuod nga imong gipatalinghugan ang pulong sa Dios. Sama ra ikaw sa usa ka tawo nga nanamin nga human siya makapanamin, makalimot na siya sa iyang hitsura. Igsoon ayaw gayud limbungi ang inyong mga kaugalingon. Tod kay dili gid kita makalimbong sa Dios. Bisan makalimbong pa kita sa atong mga kaugalingon, sa atong isigataw, apan dili gid kita makalimbong sa Dios. Hinumdumi igsoon nga ang pulong sa Dios mao gayud kani magtudlo kanato sa kamatuoran. Ug kana nga kamatuoran igsuon mao kani maghatag kanato og kagawasan. Busa igsuon kung unsa man ang pulong sa Dios nga imong nadungog karon, nga imong napatalinghugan ug imong nabasa, tumana gayud kana. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios ug mao kana ang makapahimuot sa Dios sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.